Welcome everyone sa atong series sa atong music lessons. Ang kaning music lesson para ma-improve matabangan ang mga gusto maka-learn or makabalo kung saan pagbasag notes. And later on, kung gusto ka, pwede ka maka-play og any musical instruments. Actually, ang gipiprehan nako ani is for the choral, ang choir nako ug ang ako mga rondalya team, ako mga players. Pero katong mga gusto po maka-learn, pwede gid mo tan-aw since public na siya nga video. So karon nga adlaw, discuss ta kung unsaon pag-ila sa mga parte sa nota. So nay mga notes na tumoy, nay ulo-ulo, na flag na ginatawag. Okay. Si Ma'am Shewi kabalo na siya unsa ng mga ulo-ulo, mga tumoy o mga flag. Okay. So sa English, head, stem ug flag. So kung familiar ka, okay? Kung familiar ka sa ginatawag nga nota, ano siya? Di ba, Ma'am Shewi? Okay. Kani siya mo na siya ginatawag nga ginatawag nga head. Kana sa ilalim mo na siya ginatawag nga head. Kana sa tunga nga gaana stem na siya. Ha? Oh, kani siya head, kani siya stem, kani siya flag. Oh. Okay. Sige. Kani siya mo na siya ginatawag nga by the way, sorry ato guys. Inara ko gipakita ni ma'am para ma-familiar po kayo siya. Pero familiar naman kuno kayo. Okay, so kani siya mo na siya ginatawag nga head. Okay, so kani siya mo na siya ginatawag na stem. Okay? Stem. And kani siya mo na siya ginatawag nga flag. Okay. So pag identify nimo sa usa ka notes kung unsa na siya nga letter, okay? Or unsa na siya nga do re mi. Kung sa solfege na siya do re mi fa sol la ti do. Kung unsa na siya nga letter, example A B C D E F G or C D E F G A B C or do re mi fa sol la ti do. Ang pangitaon nimo ana kung asa ning kani siya, kaning head asa nakabutang. Pangitaon mo gyud na ipangitaon nimo unsa na siya nga letter names. Ang head ra gyud, ang head kung asa siya nakabutang nga lines or asa siya nakabutang nga space sa usa ka specific or sa usa ka clefs. G clef or sa bass clef or unsa pa di nga mga clef. So mura na siya. Dali ra kaayo. So sa next video i-discuss nako kung maghatag mga examples kung unsa na siya nga mga letters para dali nato ma-identify kay sa previous na video nato mainta nga sa G clef, staff, ang sa lines ang mga notes is GBDF, ang sa space is FACE or we call it space. So at sa next video atong i-discuss ni siya. Kanang notes na gyud siya nga insakto. Okay? So as of this time, thank you for stopping by sa akong video. Magkitain naman ta sa sunod. So kung nakagusto ka sa akong mga video, pwede jud ka like, share and subscribe. Thank you for watching. See you next meeting. Bye-bye.